title sa atong istorya, mga certificates. Naay usa ka tatay in 1950 champion sa motocross. Pagkadaghay awards, trophies, medals, certificates. Gibutang niya tanan sa baol. Og naa say duha ka anak, champion sad sa palarong pambansa. Pagkadaghay award, trophies, medals, certificates. Og gisakol sa mga awards sa iyang tatay dito sa baol. Nag-awas-awas ang mga certificates. Pagkabuntag, gipukaw sa tatay ang duha niya ka anak. Mga anak, pangmata na mo. Mitubag ang mga bata, ngano man di ay tay. Mitubag ang tatay. Fiesta ba nato ugma, daghantay mga bisita. Kuhaan ninyong tanan ang atong mga certificates o ibutang nato tanan sa dinding para pag-abot sa bisita ugma sikat kitang tulo. Og tuod man, ipangbutang tanan sa dinding og napuno din ang dinding. Nagpadaplin silang tulo o gitanaw ang mga certificates nilang tanan. O miingon ang tatay, pagkanindot sa atong mga certificates anak, sikat kita niya ating ma. Mitubag ang mga bata, nindot lagi tay, pero ang kaulaw niya ni ugma, kay sinanay, bisag sa wa yun award. Nakadungog ang nanay, nagdilak, misulod sa kwarto. O pagawas sa nanay, dala ang birth certificate o gidikit ko dito. Mga pamalan ko, sa tanang mga kabataan, timan ninyo kini nga wala na matao sa kalibutan kung wala ang atong mga ginikanan.